Kapin 900 ka tobacco farmers sa Salvador City ang nakadawat og libreng abono gikan sa LGU karong nagsugod na ang planting season ini. Samtang corn farmers nakadawat sab og libreng binhi. Ang detalye sa report ni James Paulo Yap. Sa pagsugod sa cropping season sa tabako, dungan sab nga gidalit sa El Salvador City LGU ang libreng mga abono alang sa mga mag-uuman niini aron adunay magamit sa pagsugod sa ilang pagtanom. Kapin 900 ka mga tobacco farmers ang nakabinipisyo sa maong libreng abono nga gibahin depende sa kadako sa ilang plantasyon. Sigon sa City Agriculture Office, nga napulo ka sakong abono ang ilang ihatag sa matag usa ka hektaryang tobacco plantation. Pinaagi kuno kini sa LGU aron mas aghaton pa ang mga mag-uuma nga magtanom. Ilabi pa nga nagdala kini og dakong kinitaan sa syudad. Nahimo na kining tipik og kabahin sa income sa syudad sa El Salvador ang atong excise tax. Makatabang-tabang na kay medyo mahal karon ang abono sir. Bisaka man gud. Samtang dili sa magpaulahi, ang kapin 400 ka mga corn farmers sa syudad tungod gihatagan sab sila og maayong klase sa corn seed aron ilang itanom og dili nang kinahanglan pang mangutang sa ilang kapital. Ug walay na hinabang ani maglisod gid mi kay mahal man ni. Oo. Makapangutang mi sir oy. Oo. So thank you kayo sa LGU. Ang maong proyekto gipunduhan kuno sa LGU ug dulan 12 million pesos nga gikan sa ilang excise tax collection gikan sa halin sa tabako. Naglaom sab sila nga mas mudagan pa ang magtanom og tabako sa syudad aron mas mulambo sab ang excise tax nga maoy gamiton alang sa pipila ka mga farm infrastructure nga mapahimuslan sa mga mag-uuma. Nagplano usab kami nga gikan sa excise tax karon ang manghatag kami og financial assistance sa among tanan nga mga farmers og fisher folks. Kauban si Makoy Sempron, James Paulo Yap, One Mindanao.